In 2015, Cebu's Naga City spent 62 million pesos to develop its own boardwalk and park. In 2021, another 10.5 million pesos was allocated to construct the Pasilong sa Naga, an added attraction in the area. God! Hala ka niya! Taga ang paano eh! Kuha kini sa usa ka Bisaya YouTuber, Yok-TV. Makita na to sa video mga igsoon nga ang boardwalk sa Naga nawa o gikaon sa tubig. My God! Yok! Miadto sa wa pa kini maigo ni Odette, daghang mudayo sa Naga tungod sa ilahang boardwalk ug wa ko masayop 195 metros ang gitason mga igsoon. Anaay children's playground, swimming pool, covered court, cultural center, Museo de Naga, community stage ug uban pa. Gani ako kanunay mobisita nga ri tungod sa kaanindot sa lugar. Aning tungura gikan ko sa Barangay Tulay, Minglanilla tungod sa Mingmori video sa atoang miaging upload. Higayon na nga makakaon ko Yansis sa di pa ko moabot sa poblasyon Naga, mihapit na lang ko ug mikaon sa lamiang Balbakua. Entering the city proper of Naga, Cebu. Welcome to Naga City. All right. So here mga igsoon, we will make a left turn so that makasulod ta sa ilahang Baywalk and Park Complex. Alright. So atong balikon mga igsoon, no? Kaniadto nindot na kahining
City of Naga Boardwalk and Park. But niigo man si Odette og wa gyud taon makalihay ang City of Naga, giayo-ayo gyud taon paglampurnas og nagusbat ang tibuok complex mga igsoon. Apan today we will make a tour and see for ourselves mga igsoon kung naka-recover na ba ning attraction sa City of Naga. Maon na kini mga igsoon, no? Boardwalk and Park, makita na ito nga dos unahan. Murag i-cordon pa nila mga igsoon, di pa nila pasudlan sa mga tao. But makita na ito nga dunay ongoing construction. But tuyok na sa mga igsoon. Here on my left is City of Naga City Hall. And then kining sa ako ang tuo mga igsoon, mao kini ang Children's Park. Or children's park or playground mga igsoon. And then diri sa unahan mga igsoon, I don't know kung insakto ko, no, but mao kini ang Gaisano. So we'll make a right turn, labay tangari sa ilahang St. Francis de Assisi Community Stage. Open ground kini mga igsoon. Here on my left is the masterpiece of Cebuano designer Mr. Kenneth Cobonpe. At we will take a closer look later mga igsoon, pinaagi sa drone. Sa pagkakaron, tuyokon sa nato ang ubang parts sa complex. We'll make a right turn here. As you can see mga igsoon, nganis ako ang left, daghan na kayo mga kananan. Here in this area mga igsoon, kaniadto himuon kini nila og parking area, ilabi na during weekends nga dagsa gyud ang mga turista. Doon na sila'y expansion nga respikas on my left. Gani doon ay bridge na nga gibuhat aron nga makalabang ka ngadto sa Pikas Luna. Nganhi mga igsoon, mao kini akong gisulti nga parking area. Apan during weekends doon ay dagang food stalls nganhi. On my right na diha ang ilahang public comfort room mga igsoon. Doon na po'y restaurant kanha sa babaw, doon ay mga pizza store, and then nganhi po dak entrance sa Baywalk kaniadto. Nindot na kay ni kaniadto mga igsoon. Apan pagbagyong Odette, mao na lang kini ang nahibilin sa unsay kaniadtong boardwalk. Mangita sa kong parking mga igsoon. See you later, and then we'll fly our drone. Mao kini mga igsoon akong gisulti nga dunay pizza. I don't know kung insakto ko, but Aventinos Pizza to kaniadto, and then dunay Ustings by the Sea Seafood and Grill. And then dunay Naga Food Park kanhi sa parking area. Napot na kita. Next on, City of Naga Boardwalk and Park mga igsoon. Purnas ang bagyong Odette. So tungod sa bagyong igsoon, napanas, gikaon sa tubig o sa hangin ang ilahang boardwalk mga igsoon. So karon
ang City of Naga local government mga igsoon. Abdikay no, abdikay ang ilahang pag-construct aning ilang boardwalk mga igsoon. So karon atong ipakita tagaan to mo quick pick boss, may buntag. See, nindot gano. Uh, 2017 nakaanihan ako dire kaniadto mga igsoon 2017 anaa na kaning boardwalk and park apan di pa mauni kay wa pa man diha ang pasilong sa Naga pait kayang nahiaguman mga igsoon December 2021 dako kay nig damage sa bagyong Odette. But again, kudos to the City of Naga mga igsoon, ilang local government gumikan kay abtikay yun no, abtikay ang ilahang pag repair, reconstruct o ang ilaha pong paglimpyo, pag clearing operations. Karon Domingo magkaron wa kayo yung mga trabahante apan makita ginato security bisi asa ka nga area may igsoon na ay mga security guard. Then no? Sus, bilibag ginako mga igsoon oy. City of Naga na ha. Bantay sa oras but sa akong tanaw marag alas 11 na. So when we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
hayahay kay diri mga igsoon. Init apan na tungod kay kilid sa dagat mga igsoon. Hangin kayo. Adunay kapahuwayan ng atong mga kaigsuonan, ang mga residente nga ri, mga taga-Naga. Nagkaalam og kaluag ang ilahang boardwalk mga igsoon sa City of Naga. Gikan ngadto padong ngadto mga igsoon, no? Wow. Bus. Alright, so diri natapos ang ato ang update. Salamat sa inyong pagkuyog kanako. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.